ko ning dalan ko sa Mars. Uy! Unsa? Piti mang bati ah. Asa ka to siya sa kay akong atuon kay hanap ko i-check up ita ni mo silingan. Uy, tumanyakol ba ni sigrag pangamang? Nagilambusa na pud ay. Sus. Ita ning way asawa lagi mangamang na lang ta. Nakitaan ko to siya ganiha. Nag nisumog na po sa libon, maglusi-lusi guro to. Ito ko sa Mars B kay simachikan po ko. Ay, kalingap ba diri sa manggahan ay ginahajud ko diri ay. Paabot pa ka to kung akong madam nga. Marites kitong buing oy. Sige sige, hato diri na ko og mga chika ba. Ang iya pag pirmi i-chika ikato pag mo silingan nga manyakol kayo. Asa sa kapag mo. Abuton ko to siya diri kay kabaw man to siya nga diri diri ko mag-standby permi kay ginahan ko sa hangin. Paabot ko sa madam. Uy, dam! Uy, dam! Uy! Uy! Tara ko! Nasaan chika? Nasaan di ba? Saan magpukan masigim kag batog diya oy. Hapon ko binatog. Aw ka nga. Diri biya atong kuan. Karaog gini sa kuan mo. Ala, kini mo mo. Hadlok Unya agam ha. Tama! Sino ba? Kato sa itong silingan si pangamang kapag may asawa. Ala, oy, nabukbukan kahapon sa... Ala! Gano'n Nangamang kay iyang silingan, naligo niya siya. Sus, perting tamang dito, ah, gibukbuk. Ogoy, lagi. Aday, karon po. Ako pong agihan dito, nagtamang ko sa libo, naglusi-lusi. Ala, ako po di klase. Sinato, ato nga noon. Masakpan niya pa. Ah, ganun dam. Di lagi ko masipit, di lagi na. Di ato siya na ako nakita ng ga. Makamang iwan. Hinayo ka ulo ko na eh. Kinari sa tigid na lang na. Mo lagi ni basta dili maminyo lagi. Ang pag masiga. Sari-sari yung babae ang kuan mo. Taradam, taradam no. Taradam no. Galing-galing no. Na tanawa. Na. Nasa sa lagi na. Ay, asam ka ni gibasan Rino? Namiar ba ikaw biyabas na? May nakutok-kutos loyo. Ah, abi kong nitaw. Ah, murag kuya-kuyawan sa gamay da. Nungor ba ka ng lugar diri? Ay, biyabas ra may kong gipangita dyan, ha? Sa kuy, wa mo sa kuy kuanon ron kanang busuhon nun ba? Wa may nangaligo diri layo og ipapay dito kita. Itong sunahan bisig to ang biyabas dito daghan. May may kay biyabas ba? Hanapin ang biyabas. Ari ko dari. Nahinay lang ba? Tulog ko niya ari da. Wala maging sunod na ko na. Sa mga animal. Ni siguro na ko katong iba ka ni ha. Bantayan ko ni kisa gini ni sunod. Masakpan gani di ka bantay lang ka. Ug babae mo gani ka aw. Swerte. Kay ug laki gani. Way itsa. Bali-bali ang o. Mutago ko panida na po ko ni kisa ni ka sunod ako. Ari ko dari. Bling man ay. Isa ka nino. Ari ko tago ni wa gin gin mo si sunod. Bantay na ro mga bupang ron. Asa na siya? Asa siya? Wala mo lang kita manyako lang dan. Ayay! Asa ba mo siya? Abot lang wala na murag ungo. Murag tawanan bro. Abasin dito unahan dito kina may libon-libon sige. Ang mga buang oh. Sus mga babae man dinhi di. Ano katong ni mga marites kay mga naong eh. Kako lang mo. Aw, napay bungkus dari ay. Amo mga marites mo karon mo tanggap di mo nako. Yay adaw na ni agin, ni agin. Hoy! Amo ni mga animal mo ha? Amo dito gisunod-sunod ako ha? Hoy! Ngita mi biyabas oy, asa na pita ko kuan? Biyabas yung kabuan. Kamo ba? Kamo naniid mo na mo. Kamo may mga marites sa atong barangay. Marites na siya sa tangka. Chismosa kay mong dagko. Ito mo siya akong gibuhat. Hoy, nanguha ra ito kog biyabas nangita. Nabi gibas ako. Hoy, in your dreams wala mi nagsunod sa inyo. Wala mi gikuan gud. Ikaw nindot makikagano. Ikaw, oh, kakarong mo buhok. Oh, no, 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 no.